Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay, nangandam si Maria ug medali pagadto sa kabungturan ngadto sa kalungsod sa Hudiya. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya, napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata sa imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdayag ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nagihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita sa kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bugton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga mayong butang ang mga gigutom. Gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang isaad sa atong mga katigulangan. Bitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon. Ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. So, karong adlaw nagsaulog kita sa mahimayaong pagsaka, pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Birhen sa Asunsyon or Assumption. Unsa may kalahian sa pagsaka sa mahal nga Birhen ug ang pagsaka ni Jesus. Ang kalahian mao nga si Mama Mary gipasaka no sa ato pa she was assumed. Pero si Kristo misaka sa iyahang kaubuton. So there was ang mahal nga Birhen gipasaka, no, gipasaka siya. No, pero si Kristo ang atong Ginoo misaka siya. Sumuna nga ascension, unya ang kang Mama Mary, Asunsyon. Pagsaka, sumuna siya. Nga makapangutan na kita, nganong ingon man ni adto kaayo sa Dios kaniya. It is because Mama Mary was so faithful to her mission in spite of the many difficulties nga iyang nasugatan. Daghan kay mga kalisdanan nga nasugatan ni Mama Mary. Sukad pa sa pagbabdos niya, nga gihimo siyang inahan, nga matud palalang sa Espiritu Santo, nalibog siya, giingnan siya ni Kuana. Sige ra, dawata ra gyud na siya. Makasabot ra niya kana. O ningon siya, sige, sulugoon ako sa Dios. And then, nagtubo siya, nanabdos, patyo na po ang bata. No, gidala na po siya dito sa Ehipto. Taptang nagmabdo siya, gidala na po noon siya dito. Yan na. Then,
nang nanganak na siya, balik sa diri sa kining Jerusalem, sa Bethlehem, patyo na po ng bata. No, balik na po siya sa Ehipto na po. Then, gihala, nawala na po ang bata dito sa templo. Pinakalas yun nga napakita sa tumahal nga birhen nga loyal yun siya ba, faithful yun siya, or kana bang lunod patay ba, kana bang sabi ni saya pa na dili yun mulubad ba ang iyahang pagkasulugoon sa Diyos tungod sa iyang misyon, katug yung gilansang sa krus ang iyang anak ug namatay. No, grabe gito nga mga kagulanan sa mahal nga birhen nga kung ordinaryo lang nga babae, murag mo surrender yun. Magpaingon-ingon dayon nga, ayoko na, magpahana-hana dayon. Pero si Mama Mary, wala. No, she was so faithful to her mission. Nasabtan man niya nadugay kuno sa iyang mission. So wala siya ingong nasuko siya, nangilansang iyahang anak, wala siya namalikas, o uban pang atong gihimo, yes, human as we are. And that's the reason. Pero ang nakanindot ni Mama Mary was, she was joyful. She was joyful when she experienced, no? Wala naman sa gisulti diri. Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayo ng akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. So inspired sa iyahang mga kalisdanan, daghan kay siyang mga nasugatan nga mga problema. Malipayon siya. Dili bitaw ana bang panalitan ikaw nangalagad kag simbahan, sige kang pulo paninglin, sige kang pulo panilhig, sige kang ulo ilis-ilis, ining kuan pero sige po kang pangasaba, sige po kang pamalikas, o dyan din nga. Wa may mga buod re. Sana na imong ipanuntin na. Si Mama Mary dili ingon ni ana. When she offered herself as handmaid of the Lord, she was joyful ug nagmalipayo ng akong kalag tungod sa Dios nga atong manluluwas. Di ba? Muna'y nakalahi niya. Pud lisod ang iyang nasugatan, pero malipayo niyang gidawat ang iyang misyon. Wala siya ingon nga namalikas, wala siya ingon nga nasaba, wala siya ingon nga namundak-bundang, wala siya ingon nga nang malikas, o sa bala din na wala. She was very joyful when she obeyed her responsibility. And that's the reason why, no, she was assumed tungod sa mauniyang kinaiya. No? Faithful siya, joyful siya. So wala gyud maagi og kadugta ang iyang lawas didto sa lubnganan. Misaka siya sa langit. Wala madugta. Nganuman, dapat ra gyud pod. Bisan tuod kung siya inahan ni Jesus, and that was really a great privilege. Pero lahi gyud pod siya. Lahi yun po siya kung ikumpara nato. No, makigaway man ta. O kapuyo to, malikas naman, mga saba naman ang uban. Wa mo mga pulos dire. Mga anak man. Mga anak man. May mga hinungdan. Mga anak man ang uban. Pero siya dili. She was joyful. She was faithful. And that's the reason na she was assumed to heaven. Sumuna siya. Sumuna nga sa atong pagpadayon ng Santos Camisa, nag-debosyon mata ni Mama Mary, paningkamutan po natong masunod siya. Number 1 is faithfulness to our mission. Hala na sa kalisod. Dayon na kita. Secondly, we will do it with a joyful heart. Nindot, wala gyud kay problema. Bason po lamang o gatihan na punta. No, dili manoon na kita ma-assume no, kay privilege sa mga ni Mama Mary, pero at least makasulod po tag langit as a reward to our faithfulness
to our joyful service ingon niya na. So bana nga sa atong pagpadayon ni Santos Kamisa, malandong tagmayo. No? Pangayoon na to sa Ginoo nga unta, makasunod po tagamay. Bisag gamay na lamang sa mahal nga Birhen Maria. Aron pod nga mura ba pag-abot sa panahon nga muatubang at asukmanan sa Dios, medyo po dako-dako kay tsansa kasama kaniya makasulod gyud sa bunya kita sa gikariyan sa langit. So ganito, faithfulness to the mission. Faithful ka. Ayaw pasakot-sakot. Kinahanglan nga buhaton nimo na sa usa ka malipayon nga pagbuhat. Number 3, pason po lamang. Kung maluoy ra pong Ginoo nato, si Mama Mary, o makasulod yun niya kita sa gingharian sa langit. Panindong.